Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa ulan ngayang gihatag, no? At least makatilaw pud tag kanang basa-basa pod. Na kuha kita sa init, no? Salamat sa grasya sa Dios. Magaduol ta kaniya karon diha sa pagampo mga itagtabang. Ginoo, amahan namo nga naa sa langit. Nangahangyo kami kanimo pag-usab, Lord, nga imuming tabangan. Tabangan minimo Ginoo nga makasabot sa imong pulong og makadawat gayud Ginoo sa kamatuoran uban sa malipayon nga kasing-kasing. Og nanghangyo kami kanimo, Lord, nga lamdagan nimo ang amoang mga mata, among unahuna nga ma-appreciate gyud namo kini og tuma namo kini uban sa dakong kalipay. Among itugyan ni kanimo Ginoo ang kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang teksto nga atong pagtagad karon, usa ra ka buok, no? Ingon dari hinumdumi ang inyong mga pangulo, sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios, pamalandungi ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug sundugan ninyo ang ilang pagtuo. Salamat sa Ginoo kay nay maayong balita, maayo baning balita sa inyo, ha, no, nga giubsan, no, ang retirement age, no, gihimo na siya og 56. Oh, so 56 na pakpak ng uban, yes. Katong uban nga 40 pa, ka-retiro na. Napay kuan 16 ka tuig imong ulaton. At least naubos-ubos na kay ganina napadulong mi nga nangutana ko sa kong inahan, no, nindot lagi ng pick up daw kasi tagiana. Ako na katong kauban nga sundalo sa kong papa. Igo-igo ra gyud naka-retire, nakaparitog sa kanya, namatay dayon. Pisa kaayo eh. So daghan gid ay no nga ni-retire nga angol nga ang ilahang mga pensyon igo ra gyud pod pangpalit og tambal. Pero unsa man gid timilhan nga kanang murag kinahanglan na jud ka mo retire. No lamang gitingi mga sign of kanang kinahanglan jud ka mo retire tingali, no. For example, na ako nadunggan nga magtiayon ni adtog simbahan. Okay? Unya pag human lugar sa simba ni sakay, no? Okay, padulong sila sa ilang balay. Unya ang babae, pagkabuntag na sa ilakon. Pag-abli niya sa iyang garahe, nawala ang sakinan. So nataranta siya, gikarnap, nagpa-blatter siya. And lo and behold, after sa mga pagpangita ang sakinan, naaramanday sa simbahan. Nisakay man day siya sa iyahang bana, kay uban man din sila, tagsa man din sila sa kinan pagpadulong sa simbahan. Niya pagpauli niya, nisakay sa siyang bana, sa sakinan siyang bana, unya, tingali, nakalimot, bakit nana, so kung lintano mangita ka sa imong antipara, ba't ako antipara? Naman day sa ulo, retire na, kaluya ang imong kagalingon nagunguban, no? Kinanglan yung ka mo retire, ana. So nagipoy ka dahil kag masgutan ng retirement, no, kay nagipoy mga maestra nga magtudlo magana lang. Warag pabasa na lang, pasulat doon ang bata sa blackboard. Hulat doon yun ang 65 ba? Ano man yun? No? Murag kung wala na drive, the spirit is willing but the body is weak. Palihog. Retire na. No, nganong gisgutan man nato ni retirement? Of course, kay karong adlaw, no, natay i-honor nga usa ka elder nato, no? Si Elder George Ong Choa, sangaat na siya sa iyang retirement isip usa ka elder. Okay? So, sa iyang pagsangat sa iyang retirement, ato siyang pasidungan ni honor nato, no? Siyempre dako na kan ba sa chairman, sa elder. So, muna nga usaon nato karon pagpasidungog ning mga pangulo sa simbahan mo nang usa ra ka bersikulo atong gihatag pagtagad.
Kay klaro kayo sa una Tesalonica 5:12 ingo siya karon nang hangyo kami kaninyo muna si Pablo no, yang gihangyo ang mga taga Tesalonica mga igsuon sa pag-ila or acknowledge, recognize ang sa NLT ani honor ang sa mga naghago diha kaninyo. Unsa man ni sila mga nangulo diha sa Ginoo, nagmaymay kaninyo. So klaro kayo sa bersikulo nga kita mga Kristohanon giawag nga atong i-honor, atong i-acknowledge, i-appreciate ang mga tao nga nangulo nato, nag-lead ka nato diha sa Ginoo. Okay. Muna ang ato ang pagpasidungog sa mga pangulo sa simbahan. So, as a simbahan, grabe murag lahi ginis ang ka-edit ani ba? As a simbahan, unsaon nato pagpasidungog ang atong mga matidug-anong pangulo. Okay, so of course, ang tubag ana nasa verse, no? Ako ang gibasa ganina. So, atong balikon, hinumdumi ang inyong pangulo, sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios, pamalandungin ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi, sundugan ninyo ang ilang pagtuo. Okay. Point number 1, hinumdumi ang ilang pagkatinawag sa Dios. Okay, klaro kay diya, no? Isa, hinumdumi. No? Ato naman yung na-series ba ang libro sa Hebrews na nga ang kanisa usa ka magwawali, no? Nga nagwali sa simbahan sa simbahan, no? Pero ako kabalo asa dapita basta ang iyang audience is mga Jew, mga Hudiyo. Okay? O ato nasabtan nga kaning mga audience ani niya nagsagubang og kalisod. No, kapait sa pagkinabuhi sa dihang nito sila kang Kristo sa dilang ni ilahang gi surrender ang ilang kinabuhi kang Hesus. No, mas di ba naka-experience sila kalisod. No, kay klaro man giprangkahan naman gyud, no, matud pa ni Apostol Paul nga ang tanan nga magkinabuhi diha kang Hesus, lutuson kayod ug mo gina ang ilang na-experiencean kung ato pag yung basahon, no, ang libro sa Hebreo nga uban kini gilangkata mga kabtangan, uban nga priso. Okay? Og daghan ang iyang gisgutan, no, giwarningan niya ang mga tao dadto og sa chapter 12 na itutok ninyo mga mata kang Hesus. And then sa chapter 13 muna ni karon ang application sa wali. Muni karon ang gusto niyang makita sa mga Kristohanon nga nagpabilin diha sa pagtuo. Daghan siya gisgutan, hospitality, purity diha sa marriage bed, contentment and other things. Og sa verse 7, ang iyang gisgutan, usa sa mga application is paghinumdom sa inyong mga pangulo. No. Kani mga pangulo dari is muni kato mga tao nga nagbudlay. No, naghago sa pagwali sa pulong sa Dios kanila. No? Sa kani mga tawhana, muni ang mga pastors, elders, evangelists, hinumdumi sila, no? Ayaw sila kalimti. Og ang matod pa sa kawang nabasa pod nga kasagara aning mga leaders nga gusto nga hinumduman sa magwawali sa mga katawhan diri sa original nga audience, muni mga kasagara ani nila wala na diha. Ang uban ang retire na tingali, ang uban retirement permanent, kay tuwa na gitawag na promote na day. Tuwa na sa presensya sa Dios, ang uban tingali ani nila napasprisuhan, basta wala na. Napoy applicable po siya sa kato mga present nga mga leaders. So, ang tawag ana to recall to memory. No, recall to memory. Ayaw kalimtin tao, no? Ang Elder George Ongchoa, ni-retire na siya, nagsangat na siya siyang retirement, ay approve atong March 25, ato siyang i-honor karon. So, katong gusto nga maka-witness sa pag-honor, pwede mo lahos o galas 10, tanaw ninyo, na testimony si Sir Al. Pero ayaw.
O I believe dili lang siya, no, daghan patag mga leaders nga matinud-anon. Nga ang point dari pag hinumdum, dili ang gusto sa magwawali katong mga leaders no nga nakahuman sa sakto. Katong mga leaders nga nakalahutay gayod, dili katong sakto nga pagsugod. Unya ang ulahi wa kahuman ni simang dito mao kay kani nga leader specific lang ni siya sa mga tao, mga pangulo nga nahimong maayong ehemplo. Hinumdumi sila. Hinumdumi sila. No, akong akong kagalingon ani nga mga Kristohanon. Na kani nga mga Kristohanon naglisod. Nasa silang pagto the struggle is real. 'Di ba? Naana sila sa sitwasyon nga pait kaayo. Pero kung sila nga membro sa simbahan nakatagamtam nga klase nga kalisod unsa pa kaha ang pangulo sa simbahan kung sila gilutos labaw na ang mga pangulo sa simbahan tingali naka-witness sila so kani gisulat pa ni AD 66 unya namatay si Apostle James no AD 46 so tingali di ba usa to ula first apostle nga gipatay sa taga Roma. Remember them. Hinumdumi sila, ayaw sila kalimti. Himoa sila nga inspiration. So, naay giday no, aspeto ana sa kinabuhi. Okay. Ingon din diya sa verse 7, sila, mini mga leaders, nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. So, specific gayod ang role sa usa ka leader. Sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Giklaro sa magwawali nga kaning leader nga inyong hinumduman, dili katong maayo manulti, dili katong nindot og smile, dili katong nindot dili katong mo entertain, dili katong mga tao nga taas og karisma, hinumdumi ninyo sila sa ilahang pagtudlo sa pulong sa Dios. Hinumdumi ang ilang role as a leader. Muna siya dapat, no? Kung namang mamili manggali tag qualification sa usa ka leader, no? Nga kanabitong nga gusto nimo, ayaw pili atong usa ba ka ng mga uban pa diha nga qualification. Kani ganahan ko ni kay malingaw ko niya. Una gyud is nagsulti ba siya sa sakto sa pulong sa Dios? Makatudlo ba siya? Makabahog ba siya nako isip karnero sa Ginoo? Mo gina siya dapat. Ngano man? Matod pa diri sa atras na gamay sa Hebrehanon 1 verse 1 and 2. Muning sinugdanan sa Hebreo. Sa daghan og nakalanglaing pamaagi ang Dios nagsulti kaniadto ngadto sa atong katigwalangan pinaagi sa mga prophets, no? Mga propeta. Apan ini kining kaulihang mga adlaw siya nagsulti kanato pinaagi sa iyahang anak si Jesus. Nga iyang gitudlo nga manunod sa tanang butang nga pinaagi kaniya usab gibuhat niya ang kalibutan. So, klaro kayo nga nasabto na to ang ginasulti sa prophets, ang ginapadayag sa prophets nagtumbok, nagpunting lamang siya kang Hesus. So si Kristo aniya na siya ang katumanan sa tanang prophecy sa mga prophets. So si Kristo karon mao ang, di ba? Pinagi kaniya nagsulti ang Ginoo, no? Kanato. Karon siya man ang sovereign. Nasabta naman nato nga si Kristo ni nikayab na sa langit. O sa dihang nikayab sa langit nagpili sa mga apostoles, okay nga mo sangyaw sa pulong in his behalf with his authority. O nagpili siya og mga pangulo, leader, o klaro, tataw kayo ang iyang tugon. Kung kuan pa lang di siya, kung
Kalabi tong naitaw nga namatay, paminawon guna nimo ang iyang tugon kay importante na, no? Tugon. So pa, namuning tugon ni Jesus, no? Ang context ani, no, si Pedro nangisda balik, okay? And of course nakita nila si Jesus, ang lang na-realize niya si Kristo dito namahaw, si Jesus with them. And then sa nakapamahaw na sila, si Jesus mingon kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako labaw pa niini? Labaw pa niining imong trabaho, ni mga tanan, mas labaw pa ba ko sa imuha? Imo ba kong gihigugma? Labaw pa niining tanan nga naa kanimo karon. Ningon si Peter, o Ginoo, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon kaniya, pakana ang akong mga karnero. Feed! Pakana! Unsa may pagkaon dahi sa karnero? Unsa man dahi ang pagkaon sa karnero aron mahamtong? Unsa man dahi pagkaon sa karnero aron sila malig-on, maprotektahan? Di ba? Aron sila mahimong batang may laban. Klaro ni Jesus usab no sa Juan 27, John 10:27. Ang akong karnero mamati sa akong tingog ug ako nakaila kanila og nagsunod kanako, and then I give them eternal life. So klaro kayo nga ang tinuod nga karnero ni Jesus kay na may uban nagpakre-karnero lang pero kanding di ay no. Ang sa dihang iwali isangyaw ang pulong ni Jesus, ang ilang response is mamati gyud. Kung sila badlungon sa pulong sa Ginoo, dawaton nila nga gikan tos Ginoo dili magbagutbot. Kung sila maistritan, mabadlungan, makapasalamat ang manggawa sa baba, dili mga atake sa pastor. No? Mamati man kay kasabot sila nga sa diya ang pastor or ang elder magwali, ang kanang pastor o elder nga nagwali, dili man na iyang pulong. Dili man na iyang pagbuot-buot. Klaro man, mamayining verse by verse ta diri, kay klaro kayo para ebidensya yun. Namati. O sa ilang pagpamati, makadungog sila, mabadlungan sila, musunod, maghinulsol, mugrow in Christ likeness. Muna siya. Klaro kayo ang mando ni Jesus sa mga leaders sa simbahan. To preach and teach the Word of God. That's why si Timoteo sa dihang nag-handle na siya simbahan. Okay? Usa na siya ka pastor, usa na siya ka elder. Klaro po kayong mando, kay nakasabot mismo si Pablo, unsa gyud responsibilidad sa usa ka elder, sa atubangan sa Dios ug ni Kristo. No, imagine niyo ano? When a pastor preaches, yes, atubangan ninyo. Pero dili pa na siya maogyod ang greatest accountability. Atubangan sa Dios ug ni Kristo. Christ himself, no, is there. No, ingon siya, nga mao ang naghukom sa mga buhi o sa mga patay o pinagi sa iyang pagpadayag o sa iyang gingirian, ako magtugon kanimo, Timoteo, iwali ang pulong sa Dios. Wali ang pulong sa Dios. Ayaw iwali lang katong ganahan nimo, Timoteo. Ayaw iwali katong gusto nga paminawon sa katawhan. Iwali kung unsa ang gusto sa Ginoo nga iwali. Why pugong? Muna sa ang point ya. Sa ibang pagwali, pag madasigon, maayo man ang kahigayunan o dili. In season and out of season, wali yun. Di ba? Himua nga pagpamadlong. Nagiday pagmamadlong. So normal. Nga naman nga, hago pa kay ko Monday to Saturday. Bis maato kog simbahan aron ko madasig, badlungan man ko, makapiso man ko. Klaro man ang pulong sa Ginoo. Badlong man na.
Gihigugma man kas Ginoo. Gimahal man kas Ginoo. Ano? Pasidaan, warningan. Kung padayon nimo ang pagkinabuhi sa sala, hukman niya kas Ginoo. Ang imong trajectory di mao. Naay pasidaan. Of course, naay pagdasig. Pero diha sa pagkamainantuson sa pagpanudlo, no, naa, iwali, preach, teach. Muna siya. Pag may nantuson kay nga naman, kabalo si Pablo, nga once iwali ang pulong sa Dios, once nga isulti ang kamaturan, sigurado gayod na ay backfire nga mahitabo. Unsa man ang pastora, magwali, pulos naman pagpanudlo, walay time diha nga murag maka minister pot. Now, kung tinuod ka nga karnero, sultian ta ka karon na. Sa pagtungtong pa lang nimo diri simbahan with makita nimo ni imong mga kaigsunan, that's already ministering time, pagkanta, that's ministering time, pagdungog sa pulong sa Ginoo, that's already ministering time, mag-praise mo, that's ministering time. Everything in worship service is ministering time. Ayaw na pa makita ko sa napabay laing ministering time. Ministering time is the whole service. Okay? Kung dili pagali ka ma-minister sa pulong sa Ginoo, susiya na ang imong kasing-kasing. Kung napabakay gipangita nga lain pa. Kay mo man usa man nag-expect nimo nga moadto kag simbahan. Malingaw? Feel good? Di mo na mo. Kung kana imong after, ma-disappoint jud ka. Klaro kayo, atubangan sa Dios. Ang mga pastor, mga minister, elder, atubangan sa Dios. Kung magwali ka, timanin, nagwali ka, atubangan sa Dios o kang Hesus. Iwali ang pulong sa Dios. Kinsa may paninglan sa Ginoo kung among iwali, di mao. Kami. O klaro kayo, giwarningan mi sa James, ang mga pastor, elders, nga we who teach will be judged more strictly. Grabe na nga warning po sa mua. So we rather please God than man. Munang ingon sa mga apostles. So katong mga nagwali, tinud-anay sa pulong sa Dios, faithful gyud siya nagwali. Bahala gi-atake na siya. Dili atake sa kasing-kasing. No, uban pastor na atake sa kasing-kasing kay na pressure. Napoy uban nga gi-atake sa mga sulti, pangasaba. Ingin na si Pablo dari sa 1 Thessalonica 5:12-13. Karon, nang hangyo kami kaninyo mga igsuon. Pag ila sa mga nahago diha kaninyo, honor them. Dili ba sa yun? Ni nga trabaho. Di ba? Kung tanaw ninyo karon sa internet, pila na ka mga pastor nang quit sa trabaho, sobraan ka stress. Ang uban, nampay mga scholar nga give up na sa ilang pagtuo. Ang uban, sakto nga pagsugod, pagtulo sa pulong sa Ginoo, ending, himong prosperity gospel na. Pero kani mga pangulo nga taliwala sa kalisod, taliwala sa ilahang mga pressure sa kinabuhi, problema sa simbahan, papay problema sa balay, problema pa sa uban. Pero taliwala ng tanan, pag-abot di mo sa Sunday, gawalig yapon siya sa pulong sa Ginoo faithfully. Honor them. No? Og nangulo kanyo diha sa Ginoo, nagmaymay kaninyo. Then sa inyo, pag-honor, ang apil na ang pagtahod, pag-revere. Kanila pag-ayo diha sa gugma. And I hope, no? Kanang pagtahod, gugma na gikan. Dili na sa unsa may lain motibo. Gugma nimo sa Dios. Okay? Yes, kami nga mga pastors, David, kami, o mga elders, welcome man ang criticism, may problema. Pero sosiyalan po ng inyo kasing-kasing mo criticize mo. Gikan ba na sa gugma o pagpangdaot gina? When you, yes, welcome. But I hope it is an act of love.
you also, di ba? Pag ilana is also acknowledge, appreciate. Okay? Klaro man ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, pamalandungi ang gisangputan sa ilang kinabuhi. Kani mga pastor nga inyong inumnuman, mga elder nga nang retire na, o kuban pa, dili man ni perpekto. Sama kaninyo, na magyapon mi sa ginatawag sanctification process. No? Pero, ang gisgutan ni pamalandungi, no, ang the entirety sa ilang kinabuhi ba? No? Naiusa ka, nabuhat nga mali. Ayaw ikuan nga, muna gina siya, ang tibok niya kinabuhi, muna gina siya. Naginulsol man, nibalik man, gidawat man. So, pamalandungi ang sangputanan ang sa ilahang pagkinabuhi. Reflect. Di ba? Mo ba gali na nga sa Old Testament, King David, man after God's own heart, taliwala pa na, nakasala siya. Pero wala man di ataman ra. Nakasala siya, yes, nakabuhat sa dautan, pero naghinulsol man. Kanya ang ending sa iyang kinabuhi, God glorifying man. The whole aspect of their lives. No? Pamalandungi, unsa man ang pasabot sa pamalandong? Okay? Ang pasabot ana, look up toward, no? According sa usa ka dictionary, nakalimot lang kung unsa to sa dictionary, basta muna ang pasabot. Look up toward, look again, is consistent with the reverential regard commended in the context. No, matod pa ni R.C. Sproul, kanang kay kuan nga author. We need models. We need leaders who inspire us. Real people of flesh and blood who embody character traits we admire. For in that admiration, as inspiration comes emulation. So matag-usa ka na to, kinahanglan gayud og someone nga atong gi-look up. Mga leaders. So, ikaw amahan, inahan. Di ba? Siyempre, kinsa magiging-look up si mong anak. Siyempre, ikaw. No? Teachers sa mga estudyante. Pero kita, context sa Christian church, we need models. Leaders who inspire us. Okay? And then, now, ang ito, pangutana rin, unsay mga butang nga kinahanglan patalinghugan sa mga pangulo sa simbahan. Daghan man, no? Pero si Apostle Paul, klaro kayo ang iyang gi-address sa pagkang Timothy. Timothy ay ni beginner, bagito, no, nga pastor, na mga elders, o mga leaders sa simbahan, o mga membro nga nagduda tingali sa iyang leadership. Bagong naungo. Then ingon si Apostle Paul, ayaw itugot nga dunay nagtamay sa imong pagkabatanon. Hinoon, alang sa mga magtuto, pagkinabuhi, ingon nga, panag-ingnan. Example. Ang kanang example diya, ang pasabot na nga, a shape, a statue, a style, resemblance, is sampler, a model, or instance. Tay one time, si Mira, nagduol sa kuha pa, pag-drawing o kabaw. Wala ba gina akong weakness, no, kaning drawing? Nag-drawing po din taong ko. Sungay, nagbantay ko, basing di maoni mo doon, kaya dahil na batanan sungay maayo. Sungay, naningkamot ko nga, mapurma ba ang kabaw? Kay, basig katong akong drawing mo, to himuon niya nga sample. Pero kung imo i-compare nga akong kabaw nga gidrawing sa original nga kabaw, na murag, layo ra kay diferensya. Kuha na kayo, layo ra kayo musig. Pero, at least na resemblance. Na at least gamay, no, nga makayo kakabaw gini. No? Ang kani mga pastor or elders, i-compare nimo kang Hesus, layo ra kay diferensya gyud sa tinuod lang. Pareha ra gud makasala ra magyapon ta. Pero at least na ay resemblance, sampler ba? At least na ay di ba kita nimo nga ay Diyos no, na ay Christ-likeness siya ha, oh. Di ba?
Kinsa man day maguna, siyempre ang leader. Mo ba na nga katong gipangluhod ming lima dari. Wala sa tulo na wala gid sa ko ang ginatawag damgo nga mahimong gihimo ni sa Ginoo ano nga ana part sa elders. Kay kabalo ko unsa nang responsibilidad, no? Ang ako lang yes sir. Asan? Problema. Usay bago karon latest diya. Okay, karon part na sa nya katupag yung muni ang elders hanhan kay itong qualification. Kami gipaningot na kaya ani. Ako pa hangyo ko sige Lord. Grasya rin ni Lord. Di ba? Pero kinsa man ay maguna. Di ba? Dawaton nga kamatuoran. Asa man, sampol sa sinultihan, paggawi, sa gugma, sa pagtumo ni siya ang dapat makita sa sinultihan. Naba diha ang gugma ni Jesus sa gawi, conduct sa iyang pagkinabuhi, the way he treats people, iyang, di ba? Pagtuo, ang iyang purity. Muna siya ang dapat, di ba? May mong sample lang sa ka-elder, pastor, o dili lang ka na. Kitang tanan, kay kaninga standard, dili lang ni para sa mga leaders sa simbahan. Kitang tanan dapat na himong good example sa mga believers o non-believer. Kumusta man? No? Ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Application question. Kinsa ang inyong pangulo? Unsay Dios nung kinaiya nga nahimong panig-ingnan sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Ato i-highlight karon no si Elder George. Si Elder George mo retire na. Si Pastor Ang, ni-retire na po. Si Sir Al. O guban pang mga leaders sa church. Unsa man ang mga Kristohanong kinaiya nga nahimo ng panig-ingnan sa Kristohanong kinabuhi. Di ba kung you speak Ruben Ang, unsa may una nga mo abot sa iyong una-una? Prayer. Prayer. Di ba? I-compare na ako prayer life sa kinabuhi ni Pastor Ruben, mura maulaw ko. Lahir agad ni prayer life ni Pastor Ruben niya. Nakain siya, fasting na baka. Mulabad na maging ulo sa kaadlaw, wakaon. Ano? Alchong. Discipleship. Discipleship na. Kung ako i-compare sa dedication ni Sir Al sa iyang discipleship, going there, inahinay. Dili na mo masulob ang ilang sapatos. Basta nag-expect mo nga ang i-compare mo, kaniyo, dapat ihag malabwan si Pastor Ang. Ayaw, lahi man. Pero at least, sila nahimo na mong panig-ingnan. Di ba? Panahon nga, na dunay dakong crisis nining simbahan atong 2014. Di ba? I believe naka-witness mangin mo katong napas sa 2014 katong naka-witness. Usag yun sa ako ang nagpakalma sa kuha kay ang mga elders. Kalma lang po. Wala sila napakitag pagkataranta. They try their best to compose and be a good example sa response. Kaya sana lang kumunay lang lahi ang ilang response sa sitwasyon. Basin, di ba? Dili maayo ang outcome. So, mga kaigsunan, di ba? Yes, whether you like it or not, we need models. Ako, kailangan kong model. So remember, no, those leaders nga nakahatag og dakong kanami tawag difference sa inyong kinabuhi, pinagi silang pagkinabuhi nga Diyos nun. Ikatulo, lastly, sunduga ang ilang Diyos nun panig-ingnan. No? Ingon dari, okay daw sunduga, no? Ang word nga sunduga ninyo unsa ang ilang pagtuo. Ayaw ang ilahang hinapay sa buhok.
kay nana ko bay. Kay ba na lahi gyud di gimo ngayon. Laban ning ako na. Ana lang yun. Naman naman eh. Ay, sundugan nyo lang style sa pagsinina. Sila magwali. Pagtuo. How they endure. How they live out their Christ-like kanang pagkinabuhi. Diha na sunduga. Ang ilang pagtuo. Now, okay. Ang pasabot ng faith, their conviction that God exists, according sa Amplified Version, no? God exists, that He is the creator, ruler of all things, the provider of eternal salvation through Christ. Imitate the reliance on God with absolute trust, confidence in His power, wisdom, and goodness. So, munang pasabot sa faith. Now, gihimo ni siyang example ni Apostle Paul, no? Sa Pilipos 8, mayon sa 14, ako lang basahon, no? Kaya dili na ako ni siya isa-isahon. Ingon si Paul, di ba, nasa sa prisohan ni, ang encourage kato mga Kristohanon nga nasa, of course, kalisod, sa pagkatinod. Ang tanan akong giisip nga kapildihan tungod sa labaw kabilhon sa pagkaila kang Kristo Jesus, nga akong Ginoo. Tungod kaniya nawadan ako sa tanang butang o kinig-isip na ako nga basura aron maako si Jesus. Og makaplagan diya kaniya dili nga nagbaton ako sa pagkamatarong pinaksikad sa balaod, kundi ang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. But akong makaila kaniya ug sa gahom sa iyang pakabanaw ug sa pagkigambit sa iyang kasakit nga mahisama kaniya sa iyang kamatayon, no? Nakuha ninyo ang iyang emosyon ani? Aron nga kun mahimo ako makabot ang pakabanaw gikan sa mga patay. Dili ingon nga ako nakabaton na nini o nahingpit na kundi nagpadayon ako aron ako makabaton kay naiya naman ako ni Kristo Jesus. Mga igsuon, wala na ako mag-isip nga makabaton na apan usa ka butang nga akong gibuhat. Usa ka butang, one thing. Ang pagkalimot sa mga butang nga nangagi ug ang pagpadayon paingon sa unahan. Nagpadayon ako sa daganan alang sa ganti sa langit ng pagtawag sa Dios. Diha kang Kristo Jesus. Kung ato ning i-summarize no kaning tanan yang gisulti, no, muni ang ato ang ma-compose. Ang labing may nundanon, dili ang mga butang nga imong naangkon pinaagi sa paghago, kundili ang kadaugan nga imong naangkon pinaagi sa pagtuo. So kung sa may imong naabot karon, na-possess karon, dili na mao ang pinaka. Ang imo gayong naangkon diya pinagi sa pagtuo kang Jesus, muto ang labing bililhon, sumuto ang naay eternal value. Kung uban pa karon imong naangkon pinagi sa imong pagpadingkamot, kung kana imo-imo ra, wala na say eternal value. Mas kitagaan og value ni Paul ang kato mga butang nga iyang na-possess through faith in Christ, righteousness, forgiveness of sin. Muna ang iyahang gitreasure sa iyahang kinabuhi. And I hope muna siya. Og tungod nini, ingon si Paul, no, kung mo padayunon, ingon siya, naasay ginatawag nga hagit. Duyog, join me. Pagsundo ka na ako, imitate me. Ha? Awat ako. Sundog ako. Og timanin ninyo sila nga nagkinabuhi ingon sumala sa paniginan nga inyong nadawat kanamo. Kay confident si Paul, kay mabot
kay if you are a leader, dili man gyud pwede nga wala kay influence. Naman gyud kay influence. Basi pag unsa ra ka inani ra man ko na gyud kay influence. Nagay tao nga imuhang ma-influence imo pag kinabuhi. So therefore, di ba? We must live our life for the glory of God. Na si John Owen, ingon daw, we're not to follow mere men, not even the best of men, as our model and example in all things. Is Christ alone. Ang pinaka-best na to nga example, dili na pinaka-best nga leader sa tawhanon, kundi si Jesus gayon. Mo gina. That's why, si Paul, sunduga ko, pero ingon po siya, fix your eyes on Jesus. Ayaw sa ako, fix your eyes on Jesus. Yun naman, but we can learn to emulate Christian graces where we see them displayed in Christian leaders. Natay matunan, naay mga Christ-like character nga ilahang nakita nimo silang kinabuhi. Muto ang imuhang awaton. Kato ang imuhang i-emulate. Dili sila perfecto, yes, pareha po nimo. Pero somehow naagyoy bunga sa ilahang pagtuo nga kinahanglan pod nimo. Emulate. Now, atong Sabado. Atong Domingo wala mi kay niadto mi sa mong sa kawider no namatay. No nangutana si Risa andayan nangutana siya pila edad niya pastor namatay ingon ko nga parehas nimong edad. Kulbaan siya. 45 years old, pareha siya edad siya. Okay? Wa mi nagdahom, no? Nag-inom naman ni sa kape. Niya, ni sakit ang kuto-kuto. Abi niya, hyperacidity, yung ilunglog, iyang baba. Kay mura sakit, iyang diri. Suka siya. Alas 12 naman tong dako. Ingnan niya yung asawa nga una na, og tulog. Dari ako sa sala, kay musunod ako kung okay na, mo naman na ito. Kaya taki naman sa iyang kasing-kasing. Huwag mo na gidan to. Pagkabunta, alas 5, wala. Namatay na. Gibalitaan ako nga, namatay na siya. Pero, nasa sa sofa, sa bantayan niya nabantay sa iyang asawa nga, namugnaw na. So, ang point is, mamatay man kita. Kitang tanan mo tiguang. Oy, naka-offend ko? Wala ra. Mukunot. Samot na. Ayaw, tiguang lang. Mo retire. Mamatay. Ha? Unsa nga Christ-like thing na imong ginabuhat nga gusto nimong awaton sa uban? Ha? Unsa nga Christ-like thing? What is one big idea? Nga, di ba, usaman? Usa may gusto nimo ang imong magkamaayo sa negosyo? Ang imo bang pagkamadiskarte? Mo na imong gusto nga maawat sa bon? Kaya naman yung kay bilin. Kaya imong kabtangan nga gibilin, kastuhon na sa mga anak nimo. Ang imong mabilin gyud imong legacy. Unsa man, gyud, ang one big idea, Christ-like thing, nga gusto nimong awaton sa uban nga si mong next in line nga generation. Kung pa ka-decide, no, si Martin Luther o mga reformers, kaniyo, Coram Deo. Live one's entire life in the presence of God, under the authority of God, to the glory of God. Mo ba ni ang gusto nimo? Kung ikaw sa kakristohanon mo, gini siya dapat. Nga magkinabuhi kita under the presence of God, nga bisan asa ka na Ginoo nga gatanaw nimo. Ang imong authority na ang scripture alone, o ang kani nga pagkinabuhi for the glory of God alone, that is, muna siya dapat. Kung gusto ka, ikaw sama ka magsugod. Live entire life sa presence sa Ginoo under the authority of God. Although man nga, maski mag-struggle, balag init, dere,
labi na alas 10, adto gyapon kay under the authority of God. Di maka under the authority of your flesh. Batas, buntag. God is our authority. Na usa ka poem no nga ganahan kay ko. No, nasulat ni siya sa na-inspire no ang magsusulat sa kinabuhi ni C.T. Studd o sa missionary. Dato siya sa I think sa Africa. Na kinabuhi dadto nga missionary. Isa one life, only one life. Ay paguna-una nga daghan ka kinabuhi. It will soon be past. Only what's done for Christ will last. And when I am dying, kung magtingaan ako, I'll be happy if the lamp of my life, ang gasolina sa akong kinabuhi, gisunog alang sa Ginoo. That's why, unsa man ang naa kanimo karon, unsa man ang naa kanimo karon, unsa man ang resources, time, talent, and treasure, ayaw na siya sunuga for yourself. Kay that's vanity. Burn it. Burn it for God. Natay gipang ano ni commit mo ani itong building. Ano ka support man mo aning tanan? Anong ato man ginabuhat? Because we understood this. Nga, everything I have is for the glory of God, and I know kabaluta na mawala magita ni kalibutan na. But at least ikalipay nato na kini mga butang nga atong nabatunan, kusog, talent, resources should be burned for God. So, makita sa pangunahuna, pagpamulong, pagpamuhat sa mga leader nga nagpatalingog sila sa pulong sa Dios, silang nga mga leader kay angay sundugon, ilhon o tahuron. Nasabtan ba? Okay? Nga ang leader nga nakinabuhi sa pulong sa Dios o nagpatalingog niini sa isip, sa salita, sa gawa, muni sila angay sundugon, ilhon or i-honor, i-acknowledge, and respect. I hope no, nga nahagita karong buntaga, honor your leaders for the glory of God. Manindog tang tanan, no? Ampo ta. And then, pahuman ako ampo, pabilin mo sa inyong pagtindog kay magkanta ta, no? Na usa ka line ani nga kanta no nga wala tay ma-offer sa Ginoo. Nga our hands are empty. Only to the cross we cling. Magpray ko, Lord, I pray that you would bless your people, Ginoong Diyos. Lord, grasyahi kami nga katawhan, Lord, nga ma-appreciate kayo namo, Lord, ang imuhang pagtudlo ka namo. Ngay mo inspire to live out our Christian life for your glory and honor. Help your people, O God. In Jesus' name, Amen.